kabulgaron ka na po rin pati-pati ni Insik. Boy, nagbantayan ng kalubinan. Di ate ka dahil kalimuhan. Yatay yun yung trabawan niya eh. Napangka yun akong jamming oh. Sukad karon magbulag na tagi ate ka kunin mo. Han, pasaylo ako. Give me a one more chance. Ang suno na gining kalubinan ni Insik, daghan nagitagak. Uy, na po si Pastor Franz. Oh, daladala na pug chika. Anak ko na sila be kung asan sila diretso ron. Han, layo ba dani yung kalubinan eh? Han, kini mo makita na kalubinhan? Sakuan yung papa. Amo dali. Nakuha din yung kalubinhan no? Han, bisan magdili na ko manarbaho. Buhi na kay tanin amo ang kalubinhan oy. Suri pa ta ka sa unahan. Ah, yawa makaangkon no yung kalubinan oy. Kapag ga na lang yung naong ni Pastor Franz. Sumbong ko ning Insik be. Tay murag gamay ra may na-harvest ako karong bulana. Paminaw na ako ba murag naa jud siguro ilaing sige pamuwak aning lubi nako ba kay layo ra kayo sa katong ningaging bulan oh. Duda na ako murag si Pastor Franz sa pud siguro nanguhag lubi ba. Chik! Noon sa man ka nganong gihalhal man ka? Check, si Pastor Franz ba? Nasa mong kalubinan? Giangkon pa niya imong kalubinan. Na! Tagna ko palagi. Bagag ug naong nga na niya oy. Dili man check. Ang kapait ba? Nagdala siya chika dito nang hinambog. Chika, kani, nagdala rin ka ha? Bulabugon ko ni Ron. Asa man, sabay ko. Asa man Ron? Purat si ko, purat, Pastor Franz! Pagka kay kagnaong no, ako nga sinday mo ang giangkon. Patay. Check. Patay pangka dili akong jamming ron. Uy dam, kani mong kauban ba? Ayaw pa totoo na. Dili siya tagyan ni kalubinan. Ang tinod niya tagyan ni si Insik. Pura! Sa ni kabulgaron ka na po rin pati-pati ni Insik. Boy, nagbantayan ng kalubinan. Di ate ka dahil kalimuhan. Yatay yun yung trabawan niya eh. Napangka yun akong jamming oh. Sukad karon magbulag na tagi ate ka kunin mo. Han, pasaylo ako. Give me a one more chance. Wala na chance na puno na kunin mo. Galas ka man yung trabawan niya eh. Mayra, tagam, kay mangingilad man. Pikat ni mo, Pastor. Galas ka man yung trabawan niya eh. Napay pabundak-bundak sa telo. Pailakilak. Deserve na nimo. Balasan yung katlawa ron eh. Ibulagan mataguyap. Boss! Panaplin, boss! Tanawa! Wala ko ka nagpanaplin yun! Wala nagpadaplin. Malasa dyan ang laway. Ibulagan mo ko kuya. Ibanggaan mo ko ni mo. Agay! Sakit ka kong tawad! Mahuna na motor!